Ngano man, anay kay iyab karon? Wala ko uyab karon oy. Para-paraan, yan ka na naman. Tay, ingon siya tay, uyab daw sila tay. Si uyab patakar magkakuyab diha oy. Ingon kas ko oy, uyab mo. Prince ramon gud mino kay amiga na ko ni. Kasama mo kaya! Panglayas mo! Sakirin nga! Sakirin nga! Gawin mo magsama pa ba na ito? Ha? Papa! Ayun! Saan mo kayo? Tay, maungon ni siya tong nagpanggap-panggap sa kuwa o nga uyab daw mi niya isog kayong papa. Nailahon day na ako ni Brihan nagpahagirani niya eh. Patay. Naan naman po day iyang papa o. Kisa mo nagsip-silip dara ah. Saon man ako ni pagduol ni Brihan na. Pinsan ni. Gawas daw. Mayong buntag diha amis. Time sa... Uy, ikaw man tong... Ngadto diri ati ba? Katong nasaag? Oh, ako to katong kamalan ko ni mo kuyab. Halokan ako atoy, isog mo kay mong papa. Kinsa man day anak? Uy, Col. May ngadlaw di Col. Ikaw man day tudong no, katong ako ang gigukod. Pasensya lang kadung ha kay abi man gud ako pagtuog uyab mo sa akong anak. Dili man gud ako gusto na mag-uyabon ning anak kay nako kay nag-eskwela pa man gud. Pasensya ka ato ha. Okay ra to Col oy. Ning balik lang ko diri ba kay gusto lang nako may laila gid imong anak. Ay okay ra dong oy nga makig-ila-ila ka sa akong anak, wala man ay problema. Oh no. Kay dalaga man na akong anak. Pero sige ha. Kanay Maria, dili siya ko kay maghipos-pos kabaw ha. Sige Col, amping. Lingkod sa... Ay. Pwede ka malingkod dara ah. Nanay ko diri ba kay gusto ta ka maila-ila lagi. Winston di ay. Maria di ay. Idagan ba ya ka ato ha? O gani no, pwede mo ko na kung hadluka good. Nibalik yung ko diri kay curious yung ko sa imuha ba. Grabe nga. Curious na oy. Nangan, gwapa good ka. May nalambot at kay si Papa. O gani, may gani good mood siya karon. Wala man nakainom. Nagainom din na siya. Oh. Sige lang, sunod balik na ko diri magdala ko kuan. Imnonon niya kay hilig din na sa inom di ay. Agoy magpalakas ni sa kong papa murag manguyab gyud ni ba? Oh, grabe po na oy. Friend, sagud. Uy! Uy! Ikaw man din na Carlo? Asa ka ato tay? Wato lagi ko dito Carlo sa akong karabaw kay maghipos ko. Oh, mo ba? Tama-tama po kay hapon na pud tay. Asa si Maria day tay? Si Maria, akong bata? Oh, asa ni si Maria wala lagi mo giuban. Na diha. Oh, na siya, siya isa dito. Oh, naman siya bisita. Kinsa yang bisita? Katong bitang tong aking simana bitaw nga. Oh no. Katong tambuki ko ibang akong gigukod. Ay kato? Oh, nibalik day diha day. Naaman karon. Matay. Ihara tong diskartihan ni mga anak dito ha ba? Nangay kay ko pasensya ni ato nga nakalitan lang ko nga ako siyang nagukod kay. Pastilan. Abi na akong uyab sa akong anak. Unya, patay diskartihan na to imong bata dito ha. Ay kailangan alam may problema kay nananghid man sa kuha. Na, di na pwede sa kuha na kay di ko ganahan nga. Naay mag-ila-ila lain na sa akong amiga ba. Dapat ako ra gyud ng kuan gyud. Dapat ako ra gyud ang iyang amiga. Oh. Sige tay, ako sa tuwa-tuon tay kay. Magsaylo lang ta. Oh sige. Kay ato sa ko dito kay maghipos mo sa karabaw ha. Oh sige tay, amping tay. Oh sige. Oh sige. Ngano man, anay kay iyab karon. Wala ko uyab karon oy. Ay. Nice lagi. Matay dako may ko gustong Maria nya. Diskartihan lang tong tambuki ko. Adi ni pwede ni style ni bulagugon ako sila be. Uy! Kisa man ni Maria? Lumisita sa ko ah. Unsa? Namisita? Namisita ka bay? Kinsa day ni Maria? Merkado na ko, friends, raman ako na. Ako maning uyab wala ka kabalo. Hoy, friend ra ta oy. Gani uyab. Prince ra ganit ano, prince with benefit. Taka ra. Hoy, dili ko na tinuod. Unsa man Sure ba? gunitan man ng kamot aniya. Wa ba kailan na gunitan nimong kamot. Ako maning uyab na ko. Sorry Uy, lang good boss. friends raman pa, pagpuyo dara, Adi uy. sa uyab. Ah, kuyawan mong storya uy. Dili lagi mi uyab. Adi mo uyab? Dili. Di man daw mo uyab daw. Ngano imuha man kung itanggi nga uyab banggutan no. Kung sa may kisamukan ninyo dia! Kasama ko mo kayo dia!
ni tambuki ko ibang iyang diskartehan ng imong anak pa. Isod kainin! Tay, ingon siya tay. Uyab daw sila tay. Si uyab patakar ang magkakuyab diha oy. Ingon kas ko oy. Uyab mo. Friends ang mong mino kay amiga na ko ni. Kasama ko iyan! Paglayas mo! Run. Sakyan niya! Away na magsama ba na ilong! Ha? Papa! Ayaw na! Ano kayo? Pulis at imbayagan eh! Dagang barako! Magsamok-samok! Pulis at imbayagan ni dagang barako magsamok